Pipila na lang ka oras, sugato na nato ang tuig 2026 ug kay nahimo ng kabahin sa tradisyon sa mga Pinoy ang paggamit og mga firecrackers ug fireworks sa pagsugat sa bagong tuig. Mga mamalitay midagsa na sa mga stall sa pabuto sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City. Kini ang gitutukan ni Luan May Rondina. Alas 10 pa lang kaganihang buntag, nahawa na ang tulo ka row sa shelves sa stall nila ni Cherry Rose Piloni. Tungod ni ini, all smiles kaayo si Cherry Rose dihang among nahinabi. Apan iyang giangkon nga dihang nagdanga-danga pa lang ang Pasko, nabalaka silang menos ang halin karong tuiga tungod sa daghang mga kalamidad nga nasinati sa Sugbo. Ug sukwahi sa iyang kabalaka ug sa mga kaubang vendors, gidagsa ang stalls sa mga pabuto sa mga mamalitay. Pag Pasko, hinay mi. Pero gahapon 30, takang kay tao diri. Kusog yun. Magpuli-puli lang ang sakyanan. Mao na gini siya last na munat sa budiga, habwa na tanan. Gani bisan ang mga taga Cebu City sa Lapu-Lapu City na malit og mga pabuto sama ni Larry Facturan kinsa taga Barangay Budlaan. Para lingaw sad ba kay bukid-bukid baya mo ah. Mura na imong kalingaw sa dito pero among pagputuan ni amping lang gyud. Di lang nato pataka kay madisgrasya tani, wa kita lain padul nga adto kita sa ospital. Samtang alang kang Florencio Sitoy nga taga Barangay Mactan mahinungdanong parte sa pagsugat sa bagong tuig ang mga firecrackers ug fireworks busa ni gahin gayud siya og 1,500 pesos nga budget alang niini. Ay kuan lang ma'am kanang pang abog lang sa mga kuan ma'am ba di malas balay ma'am. Ya pang kuan lang po din siya. Mao nang inaanda na to ma'am kada bagong tuig mao na magini siya so gahin na ginato gamay budget ma'am. Matod sa mga vendors, walay pagsaka sa presyo sa mga pabuto. Gani mamahimo pang makahangyo basta bulto ang paliton. Lakip sa nahurot-hurot na ang stocks, ang local Roman candle ug mercury. Ug aron pagsiguro nga masubay gayud ang mga safety measures, may mga PNP personnel nga gipakatap sa dapit. Mamahimo hinuong makakuyog ang mga minor de edad sa ilang mga ginikanan sa pagpamalit og mga pabuto, apan higpit nga gidili ang mga bata nga mamalit og mga pabuto. Samtang dugang personal usab sa CTMS ang gideploy sa dapit aron masigurong di maapektuhan ang dagan sa trapiko sa mga mamalitay. Taliwasan na sinating sunod-sunod nga mga kalamidad atong hangpon ang bagong tuig nga puno sa paglaom ug pagsalig sa Ginoo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisda.